Hello there. This is Clifford of ADZ.ph, and I'm here in Alville Valley Subdivision. Kini siyang subdivision is 9 hectares. Ang 7 hectares for sellable lots, ang remaining for alleys and roads. So 75% sa total nga 9 hectares, 7 hectares ni siya. Composed of 684 lots, and then ang density is only 68 lots per hectare. So ang 25%, which is ang katong ng karsada, mga alleys o mga playgrounds, so mo na siya niya. About sa location, completely flat terrain, so almost 80% flat ni siya. And this is the mountain highway. Na portion diha nga mga gibaligya nga lots is dagko ang cutting, so naa diri nga portion diha dapit nga portion. And then most nga naa diri is mga 50 square meter and 100 na apo dinhi. Dito sa taas kato akong i-mention is 120, 150. So mao ni siya ang Alville Valley Subdivision.